Pagkakaroon guys, ani ako sa basakan. Atong nakita guys ang mga lambo kaayo nga basakan. O taas kaayo ang pagpailog sa mga mag-uuma guys. Labi na jud sa magbabasak. O karon guys ato makita nga ang ilahang gipaabot ni abot na jud. Ato makita guys nga nahinog na ang ilahang kahumayan. Mao na naging pangandoy sa tanan nga harbisonon ang ilahang kahumayan. Pero subo lang guys palandungon kay magsige man og uwan. Magsige og bagyo. Manghinaot ta guys nga kining maong kahumayan maani jud ni. Dili jud ni madasmagan sa daotang panahon. Kay anugon kaayo guys, luoy ang mga mag-uuma ni ini. Taas kaayo ang ilang pasensya pagpaabot sa maong pagpanguma unja tungod karon sa daotang panahon. Hadlo kayo guys og malunupan ning maong basakan. Magampol ta guys nga dili ta ni matugas kadaot kay dako kaayo ni og problema sa atong komunidad og ma-damage ning maong humay. Labi na karong panahon na kay dunay bagyo. Himsog kay mga uhay sa humay guys. O galawd-lawd. Nagload-load ang maong kabasakan. Mao ni kabasakan sa Valencia guys. Abunda kay mi diri sa kayamanan sa panguma, kabahin sa pagpamasak. Og manghinaot ta guys nga itugot yun is Ginoo nga maharbis jud kay nining panahon na karon adunay duha ka low pressure area nga atong gipanid-an. Hadlo kaayo guys nga malunupan ning maong kahumayan. Ug manghinaot ta guys nga og maharbis na ning maong humay. Mubarato na ning atoa karong presyo sa bugas. Kay daghan nagpait ron guys gumikon sa presyo sa bugas. Manghinaot ta nga way kakulian ning maong basakan nga maharbis jud ang mga inektaryang kahumayan ning among lugar dapit sa Valencia. Taas kaayo ning mga basakan na guys. Gikan sa Panangatan ngadto sa Simang, Kanlusong, ngadto na padong sa Kansibaw, ngadto na sa Luktob, ngadto na padong sa Puok, sa ngadto sa bukid padong to sa may lantang naman tini guys. So anugon kaayo kung ma-damage ang mga kahumayan. So yan po nato sa Ginoo guys nga dili gyud ni intawon maunsa kay daghang mga kaigsuonan nato ani ang magpait gumikan sa kamahal sa presyo sa bugas karon. So guys, manghinaot ta guys nga dili gyud maunsa ning pagpanguma karon og manghinaot ko nga nagpasalamat ko guys sa inyong pagtan-aw sa akong mga videos og ako moingon guys. Bye-bye!